Nganong malisang man kamo, wala ba kamoy pagsaling? Mga igsugo kang Kristo, kung adunay usa kada kong butang o grasya nga atong may panghambog o tingali may kumpara sa mga tinun-an ni Kristo, mao kini ang klaseng pagtuo nga anaata sa atong panahon. Nganuman, kining pagtuo sa mga tinun-an ni Kristo, makaingon siguro ta nga nagagikan tungod sa ilang personal nga engkwentro o eksperyensya kang Kristo. Kay kining mga tinun-an kauban-uban gud ni Kristo og nakakita sila og personal sa iyang mga gipangbuhat. Take for example sa atong ebanghelyo karon, natabo kini nga pagpahulong ni Kristo sa hangin ug sa bawod, pagkatapos sa mga pila ka milagro nga iyang gibuhat nga anaa kini iyang mga tinun-an. So kanato pa nilawom unidako ang ilang pagtuo kang Kristo tungod sa ilang eksperyensya personally. Kay nakakita sila sa mga gipangbuhat ni Kristo nga naibalong sila nga kinsa man kining tawhana. Now sa atong bahin, I don't know, kitang tanan niya diya karon, do you ever have a personal experience with Christ face to face? Ingong patang nga nakakita gyud ka nga mao kini ang gibuhat ni Kristo. Siguro na ang uban, pero kadaghanan kanato wala. Pero mutuo ta kaniya. Di ba usa kini nga dakong grasya nga atong makita diha sa atong relasyon ngadto sa Dios. Pero ang pangutana mao kini, kung naay mga panahon nga moabot kining mga ingnon nato mga bagyo sa atong kinabuhi, pagsulay sa atong pagtuo, mga kalamidad diha sa atong kinabuhi, do we always call on God? Naay duha baya ka sitwasyon usahay nga matabo ka nato? Usa, mao kini nga we always call on God, we always turn to God. Ang usa ka sitwasyon, ang Dios na imo natong last resort. Nga kung wala na gud tay mahimo, mauray time nga magsigi na tagpukpok sa Dios nga paminawon ta, tabangan ta niya. Mao kana nga ang atong ebanghelyo karon, usa kini nga pahinumdom kanato. Every time na ay mabot ta nato nga pagsulay sa atong pagtuo, ayaw ta kakalimot sa Dios. Ayaw ta kakalimot sa Dios. Maunta kining atong pagtuo. Dili nga kung wala na gud tay mahimo, maunay atong pag-adto sa Ginoo. Nga ang usahay pag yun ang Ginoo, murag experience nato natuwog. Dili maminaw ka nato, kay murag wala man tay makitang baton sa atong mga pangamuyo, sa atong mga pag-ampo kaniya. Mga isugo nga Kristo, mao kini ang iyang painumdum reminder kanato. Unta ang atong pagtuo o ang klaseng pagtuo nga anaa kanato ato ipakita sa Dios, pagtuo nga maski wala tay makitang baton gikan kaniya, maski makaingon ta maka-experience nga Ginoo usahay matuwog, dili maminaw sa atong mga pag-ampo, wala tay labot, basta padayon ta nga mutuo o musalig kaniya. Mao kini ang usa o ang tinuod nga pagtuo
sa usa ka tinuod nga sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. Palihog manindog. Pangamuyo sa katilingban.